Ang sambing ngay mahitungod sa sagbot. Mateo Kapitulo 13, 24-30. Nagpadayon si Jesus sa iyang pagtudlo sa mga tao pinaagi sa sambing ngay. Mingon siya, ang paghari sa Diyos na hisama sa tao nga nagsabuag ug maayo nga binhi sa iyang yuta. Sa kagabhion, samtang ang mga tao na nga tulog, ang iyang kaaway miadto didto ug nagsabuag og liso sa sagbot ug anyang mipauli. Mitubo ang tanom, ug sa dihang namunga kini nakita nga may mga sagbot diay. Busa miadto kanya ang iyang mga sulugon ug mingon, dili ba maayo nga binhi ang atong gisabwag sa imong yuta? Asa gikan ang mga sagbot? Mingon ang ilang agalon, ang kaaway mao ang nagbuhat nini. Busa nang ngutana sila sa ilang agalon, higton ba namo ang mga sagbot? Mitubag ang ilang agalon, ayaw lang, kay basig maibot ug apil ang mga tanong. Pasagdi lang ninyo hangtod nga moabot ang ting-ani. Sa ting-ani sugoon ko ang mga mag-aani nga unahan pagpangibot ang mga sagbot ug bagkoson aron sunogon. Pagkahuman, ipatigom ko kanila ang inani ngadto sa akong bodega.